like a Hellcat. Morning mga kaprimads. Magluto ta karon og ginataang alimango. Morning alimango na tambok kaayo, kita ninyo. Tapos mo ni siyang gata. Morning lamas. Okay, muluto na ta, muluto. I-check ang gasol kung open na ba. Open na. Butangan tagamay. Mantika, may mantika na. Gisahon na to ang bawang ug sibuyas. Mana tag gisahaw mana. Ilunod na to ang alimango, gisahon ta kadali, ha? Okay. Taon mga after pila ka segundo atong ataw-tawdan ani na, ha. Tapos ilunod kang lasaw na gata. Kini siya mo ni siyang lasaw na gata. May isa pa ta na gata na puro espiso. Yan, puro espiso na. Kini siya lasaw lang ni na gata, lasaw. Mo anay una na to ilunod. Okay. Batangan tagamay, black pepper, gamay lang. Oh. Kitan tambok tambok sa alimango na. Oh. Oh, medyo kuha na siya, sticky na. Oh, lunoda na to og pure na espiso. Muna siyang pure na espiso, ha. Lunoda na nato. Pagkataod-taod atong lunod ta na ni ang mga sangkap. Tapos timplahan na nato. Mga kaprimads, ha, tandaan ninyo ang tips para pagluto ug bagata ug alimango. Kaibaw na mo. Bitchin, magic sarap, lemongrass, kamatis, sili, garlic na ginisa. Sibuyas na. Okay. Patapos na ang atong ginataang alimango. Patapos na, oh. Kita na to. Asos. Itang tambok. Ibutang na nato ang sangkap. Ha? Sili kailangan half cook lang. Sibuyas para malasahan ang lamas. Oh, sili. Tapos garlic. Okay. Pwede na ta mga una ni. Oh, mga kaprimads, mga una ta ninyo kay finish ng atong ginataang alimango. Oh, kita. Finish na ang ginataang alimango.